Niabot na ang takna sa hapon nga pagsimba sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Sa kining kasaulugan, atong ikulit sa atong kasing-kasing ang gugma ug sakripisyo ni Amahan ug Inahan nga gipahayag pinaagi sa krus ug maghinulsol sa tanan natong kasal-anan kaniadto. Moambit kita sa mga pag-antos ni Kristo ug mosunod sa dalan sa sakripisyo ni Amahan ug Inahan. Karon, ubos sa ulohan sa sermon, nindot nga paghinulsol, atong susihon ang pulong sa Dios. Magdungan kita sa pagpakli sa Isaiah chapter 53. Sa buntag nga pagsimba, na malandong kita sa tanang giantos ni Kristo hangtod sa iyang pagkalansang sa krus. Mga 2,700 katuig kanhi, gipatin-aw ni Propeta Isaias, kundi gikan kining tanang mga butang. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 53 verse 1. Chapter 53 verse 1. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom, kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad motubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya'y kaambong nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos, gani walay motan-aw kaniya, wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos ug gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napangu siya tungod sa atong pagkadaotan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasal-anan. Bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayod siya'y timik. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal, gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og daotan o makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan kay gihatag man niya ang iyang kinabuhi ug nahiagom sa angay nga dangatan sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tawo ug nag-ampo aron sila pasayloon. Atong makita pinaagi sa Isaiah chapter 53 ang rason nganong si Kristo kinahanglang ilansang sa krus. Karon mao ang adlaw nga si Kristo gilansang sa krus. Ang kasaulugan sa pan nga walay patubo maoy panahon sa paghandom sa pag-antos ni Kristo.
Sa iyang pag-antos sa krus, kininahisulat, ganigi-samaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadaotan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Gibilin ni Propeta Isaias kini nga mga record 2,700 ka tuig kanhi. Mga 700 ka tuig sa wala pa miyanhi si Jesus, ang Dios mipadayag. Sa rason kanato pinaagi sa mga propeta ug naglamdag kanato pinaagi niini nga mga propesiya. Ang mga propesiya nagtudlo usab kanato apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Sa matagbasa nato sa Isaiah chapter 53, kita makahuna-huna kung unsa kadako ang atong mga sala ug kung unsa kabugat ang atong silot. Tungod sa atong mga kalapasan, siya gisamaran ug gibunalan. Siya ra ang nagpas-an sa atong mga kasalanan. Bisan nag-antos, wala niya gibuka ang iyang baba, apan mapailubong naglakaw ni ana nga dalan. Ang atong langit nung amahan, ang hari sa mga hari ug Ginoo, sa mga Ginoo, hilom nga giantos ang pagbiay-biay sa iyang mga binuhat. Kinahanglang kanunay natong ikulit ang iyang kinabuhi sa atong mga kasing-kasing. Busa, ang matag-usa, kanato kinahanglang mahinumdom sa adlaw sa dihang si Kristo, gilansang sa krus, ug maghinulsol sa tanan natong nangaging kalapasan. Sa dihang si Jesus mianhi 2,000 ka tuig kanhi, iyang gipasyugda, hinulsoli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Siya mihimo og daghang mga hangyo alang sa atong paghinulsol. Karon, ang gingharian sa langit haduol na, ug atong gisaulog ang kasaulogan sa pan nga walay patubo. Kon atong pamalandungon, pag-ayo ang adlaw sa pagkamatay ni Kristo sa krus, kinahanglang maghinulsol kita ug dawaton ang gingharian sa langit nga nagkaduol na. Unya, sa unsang paagi makab-ot ang tinuod nga paghinulsol, unsang matanga sa pamatasan ang angay natong buhaton? Ang paghinulsol, dili lamang pagbati sa pagbasol sa atong mga sala, apan pagbago, usab sa kinabuhi uban, sa lig-ong determinasyon, nga dili na magpakasala pag-usab. Dayon, pinaagi sa pagsusi sa mosunod nga tulo ka kaso, atong hunahunaon kinsa ang nagkinabuhi sa paghinulsol, ug sabton kon unsaon nato pagkinabuhi sa paghinulsol. Adunay usa ka bata nga ginganlag Sunny. Nagtuo si Sunny nga sayop ang pagpangawat sa uban. Adunay usa ka bata nga ginganlan og Molly. Gibati ni Molly nga sayop ang pagpangawat sa uban ug naningkamot sa pagbayad sa iyang mga sala pinaagi sa maayong buhat. Adunay usa ka bata nga ginganlag Jane. Nagtuo si Jane nga sayop ang pagpangawat, nagpasalig nga dili na kiniusbon, ug midani sa ubang mga kawatan nga maghinulsol. Sa ilang tulo, kinsa ang matinud-anong nagpuyo sa paghinulsol? Ang level sa paghinulsol mahimong managlahi, apan ang tinuod nga paghinulsol nga gitinguha sa Dios mao ang ikatulong kaso, ang kang Jane. Ang usa ka tawo kinsa mibati og pagbasol sa ilang mga sala ug mihukom nga, dili na ako molambigit ana nga sala, modani sa uban sa paghinulsol. Busa, sa dihang mianhi si Jesus dinhi sa kalibotan, sa Mark chapter 1, gikan sa sayong kabuntagon siya miingon, mangadto kita sa laing dapit aron ako makasangyaw usab didto,
mao nga mianhi ako. Atong ablihan ang Mark chapter 1. Mark chapter 1 verse 35. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. Nakit-an nila siya ug giingnan, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, manggadto kita sa silingang mga lungsod. Kinahanglan sangyawan ko usab sila. Mianhi ako alang ni ining maong katuyoan. Sa Luke chapter 19 verse 10, siya miingon, ako mianhi aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa nawala, samtang sa Mark, siya miingon, ako mianhi aron sa pagsangyaw. Unya, masabtan nato kung unsa ang labing dakong buluhaton nga kinahanglan natong buhaton aron maluwas, dili ba? Kinimao ang pagsangyaw. Atong tan-awon ang Luke chapter 19. Luke chapter 19. Sa Luke chapter 19 verse 10, si Jesus miingon, kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita ug pagluwas sa nawala. Ang anak sa tawo nagpasabot kang Jesus, dili ba? Ang rason nga mianhi si Jesus dinhi sa kalibotan, sa ato pa, ang iyang katuyuan mao ang pangpangita ug unsa pa, pagluwas sa nawala. Unya, sa unsang paagi molihok ang tawong tinuod nga naghinulsol? Unsa ang ebidensya sa paghinulsol? Sa diha nga siya modala sa ubang mga makasasala ngadto sa dalan sa kaluwasan, ang Dios nag-isip ni ini ingong ebidensya sa paghinulsol. Atong ablihan ang Luke chapter 15. Luke chapter 15. Atong tan-awon ang Luke chapter 15 verse 10. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo, mga lipay ang mga anghel sa Dios, tungod sa usa ka makasasala na nga naghinulsol. Mopadayon kita sa verse 7. Atong tan-awon ang verse 7. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa langit, tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 katawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Tungod kay ang pagsangyaw maoy ebidensya sa paghinulsol, siya naghatag og panig-ingnan sa pagsangyaw sayo sa buntag ug sa dihang siya mikayab. Siya miingon, kamo mahimong akong mga saksi sa Samaria ug sa tibuok kalibotan. Ug mihangyo kanato sa paggiya sa mga makasasala sa pagbiya sa ilang mga sala. Siya usab nagbilin kanato ug usa ka saad, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Atong tan-awon usab ang Matthew chapter 28 verse 18. Matthew chapter 28 verse 18. Chapter 28 verse 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw himuwa nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibotan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibotan. Kini ang katapusang pulong nga gibilin ni Jesus. Sa laing pagkasulti, siya mihangyo kanato sa pagkabot sa labing nindot nga paghinulsol. Atong gisusi ang mga istorya ni Sunny, Molly ug Jane. Kining tulo adunay kaagi sa pagpangawat sa uban bisan kausa kaniadto. Bisan pa, ang matag usa adunay lain-laing mga hunahuna. Si Sunny naghinulsol uban sa yanong pagbati nga ang pagpangawat dili maayo.
ug simoli usab mibati niini. Sa walay pagbago, siya naghuna-huna. Akong bayran og laing, maayong buhat ang akong kanhing sala. Gibati ni Jane nga sayop ang pagpangawat. Maong wala lang siya mihunong sa pagpangawat, kundi limigiya usab sa ubang mga kawatan sa paghinulsol. Unya, taliwala sa tulo, kinsa ang makita nga tinuod nga naghinulsol, sumala sa mga pagtulon-an sa Biblia, kini mao ang ikatulo, si Jane. Kita usab, kinahanglan magdala sa ebidensya sa paghinulsol. Dili ba ang ebidensya sa atong paghinulsol nagproklama sa bag-ong kasabotan sa Samaria ug sa tibok kalibotan? Busa, nahisulat sa 1 Thessalonians chapter 2 nga gitugyan sa Dios kini nga buluhaton ngadto lamang sa mga giuyonan niya. Sa laing pagkasulti, iyang gitugyan kini nga buhat ngadto lamang ni adtong naghinulsol. Atong pamatud-an kini sa 1 Thessalonians chapter 2. Atong tan-awon ang 1 Thessalonians chapter 2 verse 3. Chapter 2 verse 3. Dili sayop ang among giwali, dili usab daotan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tawo kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Sa unsang paagi kita matugyanan sa ebanghelyo? Giisip kita sa Dios nga matarong. Gitan-aw niya kita isip mga anak nga labing angay alang niini nga buluhaton. Tungod niini, kita gitugyanan sa ebanghelyo. Dili ba gitugyan sa mga ginikanan ang buluhaton sa labing kugihang anak nga nagsunod sa ilang mga pulong? Dinhi, usab, ang Dios nagtan-aw kanato nga matarong ug gipiyal kanato ang ebanghelyo. Bisan ang langit ng mga anghel, dili makahimo niini nga buhat. Ang kamatuoran nga ang usa ka makasasala, giisip nga matarong sa Dios, nagpasabot nga ang Dios midawat sa paghinulsol sa makasasala ug giuyonan ang tanang niyang mga buhat ug pamatasan. Gihangyo sa Dios ang mga makasasala nga iyang giuyonan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang makahimo sa paggiya sa ubang makasasala sa paghinulsol mao ang buhing pamatuod sa tinuod nga naghinulsol. Busa, dili ba ang tahas nga gitugyan kanato mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa bag-ong kasabotan? Atong ablihan ang 2 Corinthians chapter 3. 2 Corinthians chapter 3. Atong tan-awon ang chapter 3 verse 6. Kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabotan. Kining bag-ong kasabotan dili balaod nga sinulat kundili iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon apan ang espiritu naghatag og kinabuhi. Gusto sa Dios nga kita maghinulsol ug ang labing maayong paagi sa paghinulsol mao ang mahimong magbubuhat sa bag-ong kasabotan. Mao nga kinigiingon, kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabotan. Atong ablihan ang 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4 verse 1. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay, tungod kay mobalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Unsa may atong buhaton? Giawhag kita subay sa iyang gingharian sa pagsangyaw sa pulong.
Awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Unsay buot ipasabot ni ini. Siyempre, maayo unta kon atong itugyan ang atong kaugalingon, apan dili gayod kita magtinapulan, ilabi na sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa modernong pinulungan, sa panahon ug dili panahon, maoy sa tanang panahon. Iwali ang pulong dili lamang kung adunay higayon, apan sa tanang panahon. Badlongga, dasiga ug tudloy uban sa pagpaylob ang mga tawo. Verse 3. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, ang ila na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong kakanunay sa imong kaugalingon, antusa ang mga kasakitan. Unsa pa ang angay natong buhaton? Buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Ang Dios nagtinguha sa paghatag sa labing bililhong panalangin ngadto sa iyang katawhan. Adunay libuan ka mga panalangin, apan kini ang panalangin nga gitinguha sa Dios nga madawat sa iyang mga anak. Ang Dios miingon, antusa ang mga kasakitan. Buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita. Unya, atong tan-awon ang verse 6. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mobiya ako ni ining kinabuhiya. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Unsa ang giandam alang kanato? Ang purong-purong sa pagkamatarong. Tungod kay kita makugihong nagtrabaho sa pagkabot sa tumong, nga nagpunting sa pagsangyaw sa kabubuton sa Dios sa tanang katawhan, dili ba kita makadawat sa labing dakong korona? Pwede unta kita himuon sa Dios nga laing mga binuhat. Pwede kitang himuong presidente sa kumpanya, presidente sa nasod, o bisan opisyal sa gobyerno. Hinuon, gihimo kita sa Dios nga may katakos nga mga magbubuhat sa bag-ong kasabotan. Atong ablihan usab ang Titus chapter 1. Titus chapter 1 verse 2. Nga gipasikad diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayod mamakakmisaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Sa hustong panahon, gipadayag niya kining kinabuhiya diha sa iyang mensahe. Giunsa niya gipadayag kining kinabuhiya? Gitugyan niya kanako ang mensahe ug ako kining gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Wala kini gisalig sa Dios kang bisan kinsa. Kinsa ang makasangyaw sa bag-ong kasabotan, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan sa kalibutan? Kita kini ang atong mga pamilya sa Sion nga giisip sa Dios nga matarong. Ang Dios nagtinguha nga ang mga makasasala maghago pag-ayo sa paghinulsol ug magpasakop sa kabubuton sa Dios ingong harianong pagkapari sa gingharian sa langit. Mao kini ang gusto sa Dios alang kanato. Karon, ikulit sa espiritu sa kasaulugan, sapan nga walay patubo sa inyong mga kasing-kasing, aron atong mapahimuot pag-ayo ang Dios. Samtang kita na malandong sa atong mga sala ug maghinulsol, kita kinahanglang maghunahuna, unsay gusto ni Amahan ug Inahan gikan kanako? Ang Dios mianhi aron sa pagpangita ug pagpahimuot kanato nga wala nagdumili sa iyang unod, iyang dugo, iyang posisyon, ug iyang himaya. Dugang pa, niining kasaulogan sa pan nga walay patubo, siya namatay sa krus puli kanato. Busa, dili nato papason ang kamatayon ni Kristo sa krus, gikan sa atong mga kasing-kasing, apan sundon ang kinabuhi ni Kristo nga maloloy-on hangtod sa katapusan. Hinaot nga kining tuiga mahimong usa, diin ang tanang langit ng mga anak magdalag kalipay, ug himaya ngadto kang Amahan ug Inahan.
Kasamtangang nagpuasa kita, gikan sa tungang gabi, hangtod 3:00 sa hapon karong adlaw. Bisan pag nagpuasa kita sa mubo nga panahon, unsa kini kasakit. Apan, ang kinabuhi sa ebanghelyo nga gipanguluhan ni Kristo sulod sa 37 ka tuig sa iyang ikaduhang pag-anhi dili mahulagway sa mga pulong. Ang atong simbahan karon, ang atong kinabuhi ug ang atong kaugmaon ang tanan naggikan sa sakripisyo sa Dios. Nang hinaot nga mamalandong kita ni ining kamatuoran ug kinasing-kasing nga maghinulsol aron mapalipay nato si amahan ug inahan. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.